sa direct ko. Ay, nakakabot na tingin niya. Aron na siyang katawa, nakakabot na tingin niya. Sasabihin ko, ipok. Isa, tikim niya. Ate kuno, ate Iliya kuno. Ba. Gising-gising. Agwati da, agwati. Agbay sili. Agwati ka malipay si Zay, agwata niya. Yay! Nagbigoy. Ang imusa. Hi guys, good morning. Good morning, Kimiat. Morning. Morning. Dali, mana? Sige, nakata. Okay. Morning guys. So maglugay Miss Kim Kim sa mga kanding guys. Kaya to ano mas Kuya Kinkin. Si Kuya Gail, absent si Kuya Gail kay gihilamtan. Tapos hapon pag uli ni Zara na mag-inita. Ikugan ko no si Zara sa isang bagtak. Gizan ko ka bagtak. Pagka maghilamtan ko no si Zara. Ang ginawa ko ng bataan ni liwat ni Kajo na. Ang manjag ko Kajo kabikagunon. Mula na si Kuya Gail guys. Bikugan. Yung kakuan. Ang sakita ba sa bikugan. Salamat sa Ginoo kay ning agas nag-among tubig dia guys, ning agas gahapon. Kay gunak-banak naman darig uwan, kapag kahuman agas agripo. Abot nag tubig dari. Ay guys, kasawod gud ko tubig na. Ang ipang sawaran ang mga container kay madto nang umawag tubig na nay sinawdaan. So to sa Miss Kim to guys, ang malugwadan agamong kanding. Kung na po, di na po mo agas ang tutulong sa ta. Yes na. May lain. Hinay. May lain. Hinay. So, ito sa miskandingan mo. Sa mga lugwayan. Ha? Uy, pag hinay, ginoo ko. Sapid din sa ka. Nara ka magkuha ko sa kanding. Sa mga kanding, guys. Ang ipang lugway. Pindot na ma. Kanta-kanta lagi mama. Green lagi ma. Green. Nge. Dali nge. Nge, dali. Dali. Sunod. Halaga sa kayo uman mo sunod, ludo. Nahoy, ato tamaki. Hadlok man na po si Des Iro. Kala ka, una ka, una. Una ka, dali. Se. Kaon na sa tangkong. Kaon na sa tangkong di ay. Kau sunod mong Kim Kim. Nanunod ni mo, day. Lagi daw ko ng mga kandingan ni. Nawa guys, nanonood silang Kim Kim. Dengan pagpaglingi na. Nawa guys, nang ibaklay nagdo ka bukanding. So, sunod silang Kim Kim. Sunod ko na sila ni Molby. Nge. Kau, sige na. Katutunahan. Dali. Poster. Dali. Karang daka mo yung agudzuron guys. Kaya musunod man rin gamatoy. Makaring usa, di pa din gamato kuning dako-dako na baza pud siya guys. Mao man kanding ni kuya nga sa kabuok. Baka uwan mo buntis, magibaligza, magipalit og duha. So man na sila na. Dali be. Dali gari. Dali. Di man manunod. Na, di man manunod guys. Unsa na haran silang ipamalhin. Asa na silang ibutang dani. Jamog manggod guys, di pa sila musuot daring kuan ka labengan. So anira sila dani na may makibkiben nga sagbot ha. Naa oy, may klase. Lipay skimiat kana ko may klase. Anira sila dani guys. Nalagi murag kuan sa tang kamera day, hani ba ni? Mura magnaning gabon sa mga kamera guys ha. Sama-sama likan naglaki na to guys, kaya mo pangalugwadan. Tata na Kim. Nagabon guys Nagabon sa kabuntagan. Nagabon man sa kabuntagan. Hindot ka doon early in the morning. Ay, na may dog. Doggy. Skimiat.
Sunod-sunod na guys. Di malagyan na sa mga buwag. Sunod-sunod. Maglugway tas kanding. Sunod. Sudog baboy gazid. Sudog baboy. Ini bataan ni. Terus nabaka dari kong papagabarin. Batong. Na bagong tinanam terus papagabarin guys. Mga batong. Right. Hoy. Chan-chan. Hindi na guys. Nga ng mga chicken. Nga gagmatoy. Mga gatong mga lansad. Aso kumbiyan sa kay manungag na yan. Oh. Dali. Nge. Abo kayan. Ha. Dili. Ha. Oh, hinayan kay. Di man mo tulin. Oh, di na mo tulin naglaki guys. Kaya ito may badji ito ah. Ganahan naman siya itong padaus badji. Ikaw gajad. Ngita kag badji ha. Halagin ko. Tanawa lagi guys. Wala ngihi. Isang giinom, isang ihi. Dali na. Dali. Dali nangi. Kaya mong ligo pa Miss Inday. Muli na mi guys. Kaya man na may pang lugwes mga kakandingan. Kaya may isa ka bata ni sunod to ah. Diantot. Ayun na kayo mga ligo na ta kayo mo school na mo. Wala na ligo as kimyat guys. Nagaman pa kanon. Larga to sa skulahan. Si Kuya Gail. Absent sa Kuya Gail karon. Gihilantan. Diyan sa alas 3 na kung may meeting nila sa Kuya Gail. So meeting ko sa guys. Dito na pagkubayad sa kurinti na mo og tubig. Kaya June na karon. Ali ugma pa day agjo sa kurinti. Sa ag tubig. 25 man siguro. Nga na gazid. Mubayad gazid sa itong mga obligasyon guys. No? Pero hindi tapang kutlan. Dali! Sunod ko ang Pinoy. Magmayng tao sunod. Buhin ang sibuyas sa pag-abril. Yan. Tara mo, dali. Daghan na pagsaluyot. Saluyot ya. Taban na ujon day. Talaw ujon. Hatad na po ko guys. Dares duha ka bata di ah. Hanay hatad rin mga estudyante. Nangalit na. Ning alarm na. Ginoo ko. Las 8 ra basugod ilang klase. Nangalit. Nalagi sikwa dari. Di guys ah. Di sikwa. Sikwang laag. Tana. Dadari nagkatay-katay. Wala. Nagdali mo. Kaya las 8 na. Ginoo ko. Yung mga bataan eh. Kalangan nun. Just bangan naga mga estudyante, gabuts. Sakto dyan na dahil mong gibuts. Sakto na mong gisuotron karon di makalapok-lapok ng bagtak. Yes no. Guys, manglakaw na Miss Kimyat. Magbayad mi daras ang mga bill, tubig and kuryente. Kung bayaran na sa mga kuryente kay 698. Tabang. Agamang tubig 89. Kuya Gail rin mabilin ni guys. Kaya ato mo bayad sa Miss Kimyat sa tubig na mo og kuryente karon di mapaputlan kay ugma. Bilinday ko ni mga kinika. Ugma Judith nas amang kuryente. Jag tubig hanalawang pang-edit so hatod karon makasarag lakaw. Si Kuya Gail, salamat sa Ginoo nahuwasan na yung taon sa isang hilanat. Salamat ka Lord, ginahawasan na. Pinitin ka Kuya Kinkin. Muditso day kog meeting sa Kuya Gail, ilang classroom. Muditso kog meeting ato sa ilang eskwelahan ni Kuya Gail kay nako na ilang meeting unsa alas 3. Nga na jahang advisor. Muditso na lamang kuya, hinera mong pag-uwan. So uban na nas Kim guys. Kay arong way bantajan daris Kuya Gail. Ay jag magpasasaway ring among badji nga gamay. Taw. Wanto na Miss Kim guys, maghinahinay ra miglakaw, magpadzong laman mi kanay taligsik. Nanaligsik na pud. Hinahinay laman taglakaw nga to day. Ato na Mia. Okay na yung pamati? Okay na? Salamat sa Ginoo. Okay na ulian na intaws kuya guys. Hilanti. Kato na siguro to imong bikog. Mautaan sa kay vitamins nga pa kon sa kuan. Bikog. Sige ha na magunit sa bikog guys. Mautaan na ta. Tus butika. Yes no. Hani palitas Kuya Gail og vitamins nga kanang di makuha nagbikog kay sa una man good guys di ako vitamins nga giinom. Nakalimot naman kog hani kung kuana.
B1, B6, B12 man siguro to. Akto ba kay hadlok manggunang bika guys. Nako ano sa una nga nabikugan ko nagdengan naghang do ka tiil naka Japan ko sa sakit. Doon sakit ta. Bawat masulis ko gail gahapon gibikugan si Jan nagdengan ko nung isang duha ka bagtak paghamay gilantan. Kaya mo to na miya. Amping dani ha. Taday. Mo to na mi skim guys. Kaya rong makasazumi og uli. Abot na gad mi skim yat na ris merkado. Ang bayad na mig kurente guys. Unsa gabaklay ra jud ming duha. Kaya wa jay motor. Banak-banak man gadakuan, di man pud sa atin arang kasuga noon madadara man pud. Ag kakasugon. So nagbaklay na lamin Miss Inday. Kaga mo ipamasahe palit na laman na magpaanday no. Yeah. Kimyat. Mo na lamang ipalit og pa naga mong ipamasahe. Kung pag ihi dari oy. Yung mga bataan ay man mangihi dari ibabas merkado. Yan na guys, doon na misbuhi ko. Ug salamat kay adto kay way pila. Problema danik abri ba ni abri di ay. So bayad na mi dari guys sa buhi ko. Na miss buhi ko. So bayranan oy. 698 698 ang bayranan. Kunyat. Mukha ka po dyan nagbaklay? Ha? Mukha ka po dyan nagbaklay? May mabayad sa may kanidyo. Guys, sama namig bayad sa buhi ko. Sama namig bayad sa mong kurente. Sama to na pon milatos. Municipal kay mobayad mis among tubig. Nas kimyat. Kimyat. Hindi ka man na magbayad sa tubig guys. Maori may ila Dalton. Ay, wala ang ming bibi. Malagan si bibi. Ang problema nang lakaw sila. Kasi nung lakaw sila ba? What? Mga ito may padong, yung bayad, may tubig. Uy, siguro sila maglakaw guys, ito magsakzanan. Uy, ito magsakzanan, abri ba? Uy, sirado man. Kasi nang natug si Bibi. Amo naman tuktok ko nun guys. Di mata na. Manuktok naman mi dari unja. Labay sa ami. Pwede, plin, ginuko. Kulot ang motor. Kabangan, paano putas din sa motor. Wajat sa mi ko bikarizit guys. Balik na mi kay automing Dalton. Laag mis ila. Bayad tag tubig, arong di tapot dan. Bahala ko agas guys. Liya. Wala, bung na po itabi. Bung na yung shampoo. Dana may padung ila Dalton guys. Humanamig bayad og tubig. Humanamig bayad sa mong tubig. Dana may padung ila Bibi. Yeah. Meow. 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 Sirado man. Tuh, buti sila. Tuh ka. Tuh ka ba? Kesga. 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 Tuk. Dalton. Ay! Bulaga. Agnaw nga ang isi. Ay! Ano naman na? Bayad tubig. Hindi tumig laag. Nagpadung ni. Isarabi ka na iring sud. Sud lagi rin. Nakaaman lagi kang sakdanan. Dalton. Sakay na ka ba ya? Kasi Mag-ug service. grabe. Oy, nakaaag sakdanan. Oy. Do. Ano man na do? Nga na dyan ang mga kuan niya, mga driver. Ano man dyan sa tanong kim. Oh, mag-ati kinit, be. Ate, titigil ko ate. Sa ati, O pa pagmata. Sabi naman ng lakaw mo, paglili na mo diha magmasak dyan na, nawa din mga lakaw ron. Dito, mas puti. Gani ha? Ano silang duha? Yan si Bibi. Anak ka kasi ni mo sakdanan, be. Agalya, bibi ga. Naman day bakho sa dump truck. Dalton. Hindi nga mapupong ate, kaya. Lagi na, aran sang tutuk. Tikimyat, nice ka so hang duaan na tikimyat to, na dump truck. Umulan ko diya. Makabalance na si Zano. Magdrug ako dyan, tikang ka. Muhigda ra sa giza. Hello, oy. Noon lang. Sige. Sige, buhi agi sang duha ka ball kaya rin si Jang sakjanan tanaw guys. Yehey. No, oy, ka nice man sa imong dakang sakjanan do.
Dalton! Ano may kanay sa imong sakdanan, B? Lala! Lala! Tan-o si Zani, tikim niya. Lagi. Diyan alas 3, kay mo meeting man pag ko. Tong kuya Gail. Di mo dito na sa eskwelahan. Di ay grabe pang ka Japan naman ang agian na nagbaklay ra man hindi pa dong. Diyan nga. Oh, Ginoo ko. Ang kachong-chong, ara daghan nagbull oy na abi. Daghan nagbull. Ah, grabe gid hang iPhone na. iPhone Pro Max sa nito. iPhone 15. Dalton, grabe mong iPhone 15 do. Dalton, iPhone 15 be. Nabuong nga sida. Wala, di naman sa lingian ah. Yung nga naman na sida. Ano sa kaya ka hinuwa no? Ano sa kaya hinuwa ang bata ah, budzag. Agare na pa iza kay bag umagnaong, kare jang bako-bako. Ah, ko ana, harap to jang dinosaur. Wala sa ipakita. Ay, mag dinosaur nga ra nimo nga. Nagangaman. Ano sa? Kare na. Akad to? Ngayon sa isa mo kuno tang gatas. Kacong! Be, ano be? Isang car. Dua sila sticky miat. Danis ka ni? Tikang-kang. Di ako kade. Wala mo si Zahi kami yun ingin sa naong. Ate kimiat ko no. Ate? Give yaya. Oh, thank you. Sige na. Tara be, kari mo blue. Kay boy mang ka blue. Kari kay pink man pang girl. Ja. Ito na. Pink. Tara. Yay! Magduwa ang mga batang gagmatoy. Dalton! Lingaw ka na rin imong kulungan do. Nalingaw kasi imong kulungan. Gikulong na kanlas nanay. Gikulong na kanlas nanay. Basta mang kabe. Ha? Ay, pipip. Asa ka ni mutingog man nino. Oo, di ang mutingog. Uy! Alawi, naman ay dari mutingog ya. Uy! Pangan, di mo na mutingog dari Ikaw, lugaw. ano ko lang kuya? Makoy pagmata dani. Kasag na. Maasa dari kumi. Ay, nakakabot na tingin niya. Paano na yun? Aron na siyang katawa, nakakabot na tingin niya. Sasabihin ko, ipok. Ika, tingin niya. Lebi, ringising. Ko, ringising ko. Nadaan na sa tikimiyat, at tikimiyat naman si De. Ate. Nabi, ate. Ika do. Na ate, kimiyat. Na, si tikimiyat may nalingaw sa imong iPhone. Kung nalingaw dia? Na, may daghang sounds na. Daghang sounds. Lingaw sa mga bata. Ate kuno, ate Iliya kuno. Ba. Gising. Agwati da, agwati. Agbay sili. Agwati ka malipay si Zay, mga agwata ni nga. Yehey! Nagbigawa. Ang imusa. Ito yung apay yung drama ako. Agbay man sa nimo, muingan na. Dali ka sa sakdanan. Dali pa sa sakdanan. Baby ma. Ag-amang bata, ang agamay. Di ag-amang bata, ang agamay. Lami kargahon, surusuroy. Nagaha, karoon na. Lapit. Lagi. Teton. An katon. Ano? Oh, siya man. Har. Matare imong damprak. Ala. Dari mo damprak do. Anawa do. Tara. Yehe. Tiyam-tiyam mati ka ni mo Iliya. Tiyam-tiyam tanaw ni mo. Kay boss ang nagkaon ka. Nag-ipon. Nag-eat naman dahil kami. Ano na? Human naman dahil eat. Na ball. Ball. May color dan eh. Color pink. Kuniti do. Pag-in eskwela po. Skila. Ball. Yay! Ball ko na tikimiyat. Ball. Yung sang tikimiyat. Ball. Daghan ko bola, tigil niya. Grabing daghan nagbuloy. Nagkalatag bulo. Grabing buli bibi. Uy, daghan na. Uy. Yay! Daghan nagbulo ang mga bibi. Catch, dali. Catch si ball, dali. Dali, catch.
Dali, be. Catch me, dali, be. Na, di aman sa'yo nasangos, Rilo. Catch, dali. Catch ang bully, yan, dali. Ito, tikimyat ka, i-catch ka, dali ka. Dali, be. Catch the ball, dali. Katawa. Ningisi man sa tubang ni Muday. Sa mga tukol pa, taas na ako. Hala, nangayab pa man. Taas pagtug, taas na Wala, ako. oy. Uy. Sleep na pod ka. Wala, katugon man nagamang bata. Katugon man lagi niya mong bebe. Hmm? Balaga! Ba! Patsikap na lang sa Ba! Ando na si Zay. Dalton! Nasa tikimyat na do? Ang kamang-kamang. Lingaw sa tikimyat sa mga bula, Dalton! Shh! Dalton! Nalingawan na sa saksanan. Bibi! Lingawan na sa sangkawan, oy. Sa tikimyat, ano pa niya sa lingaw sa mga bula? Lingaw ate. Nuwain. Aron sa kaso kahinuwaon ba tao, buzag? Oo, Ug nay mapungat na day puspus. Aron sa kanahan. Lain. Sus, noo. Isahay, dang maduan ilabay kay gusto tripod. Na, mura. Gusto Mag-vlog na siguro ni. Hindi ka na mga gamit sa bahay, mamimitan. Kaya tala mabulan, ano lang, tawara ba? Dalton! Shh! Bibi! Dalton! Gnaw. Be, aso ba ka maigos, baby? Ilan na pagyaya. Chicken! Chicken! Meow! Meow, meow! Hama cat. Dahil ba ito yung cat na ito hagdanan? Tagbo. Meow! Dalton! Meow! Meow, meow! Zawa man dadig iring, wa mo pud ang chicken. Kasi pati wala kay gusto niya, gusto na maduan. Hala. Bye-bye! Ato na mi. Kaya mo meeting pa kung Kuya Gail. Hala, kaingan siya sa mulaag ni Flor. Wala na po si Chat. Ding, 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 ding. Hagwasabi. Wala na ko wala na si Chat ha. Bye-bye! Lagi nung kaingan siya sa mulakaw mi. Pwede mo. Tataling, li. Lagaw din eh. Hala, uy, manawang ko. Ta. Kaya ba na siya may ganun ta? Kaya mo tuloy na. Lagi, ta. Tang mas gawas, Flor. Ta. Hala, nuko, luudza, uy. Ang atikimyat man na isang ako anan, iukot-ukot. Tanawa lagi, alak ka, tikimyat. Ikidikit sa mo, ikidikit. Kilik sila gid ang inganaon. Di mas Di man- kita mawagwa. Di makigduwa. Di mo ka maungis Na. naman. Sige lihat kay sa mga ikikiran mo naman mo tugatun. Oh, dua-dua man silang dua. Iktin-iktin, mas tikimyat. Bye-bye na. Bye-bye, be. Mato na mi, be. Meeting sa ako. Nasi tikimyat kay mo uban man to, kaya di man na magpabili na. Lagi mo ako. Halaka. Ingon siguro sa kubanon floor. No. Bye-bye, Dodo. Bye-bye, ito. Bye-bye. Bye-bye, Yaya. Bye-bye. Bye-bye, Do. Halaka. Ingon siguro sa makudyo floor. Akala mo ginatod sa gawas. Neta. Nilak ni. Bye, be. Iton. Ito na may iton. Bye-bye. Ingon siguro sa kubanon. Kaingan siguro sa kubanon na. Kaingan siguro sa kamong paubanon. Hala, bitbitan na imong ka sinilasan. Di man ta pwede mo ato na todo. Lonely na. Sili-ling atikimyat na. Lagi, isod na. Bye-bye. Sunod na pan may mula agdan eh. Lain na magnaong na ya. Huwag na. Kaingan sa mga bisaan naman ko. Kala ko na. Bato na may floor. Bye-bye. Bye-bye, be. Matod sa katun. Bye-bye, Iton. Bye-bye, Iton. Ito na, me. Tanaw si sa floor. Ano ba na sila mga layas naman po? Asa naman po ni Padong? Ito na, me, guys. Ama ng bisaag ang mga batang gamay. Ito na, may floor. Bye-bye. Oh, kaya isira rin ko ang gate. Ito na, me. Ito na, me, guys. Kay meeting pa kong Kuya Gail. Ay, di mamakaroon, di mabasa.